Oh, hello mga higala. Oh, nana magkuan mi ron sa yuta ni Inday. Oh, mao ni gamito nila para sa sukod, magsukod. Kaya di mo subay. Magsukod mi kay para kaisa ra mi mo ari no di na magsibalik-balik, masukod na gid siya. Nya daghan dagko kay mga kamuti, sus kadagko sa mga kamuti. Uy. Nya, duo ra kay si Inday sa pusti. Nya diri nara iya mga silingan. Uy, unsa man ni? Unsa ni siya nga kahoy dong? Abi man ay kung kakao di man di ay, dili kakao. Bitaw. Nya nay manok diri. Nya nana siya mga silingan di ay diri o nay two-story nga silingan, two-story house o nice kayo. No nana gid siya silingan diri si Inday. Diri ana nya dayon anhi siya dapita diri sa bakante. So maayo ra pud niya mga silingan diri no mga maayo ra pong tao. Magsabot-sabot lang ni sila di ari. Nya magpahimo nang daw siyang puso diri. Asa day mo gikan madam? Gikan Mindanao. Tora. Tuara ang best actress. Nya kaning batuha di ay pwede ni siya bakbakon, maigo ni siya sa kalsada na ni. Oh na road right na ni siya diri kanang saging, road right na. Oh ang iyaha kani katong lapas sa pusti. Lapas sa pusti. Bay katong naay bato nga dako. So andam karon sige akong kung ano nga masukod na ni ha, ako i-update sa kutob daw atong kapayas dool sa kapayas nga. Dia kwanta dia. 1 meter dia. Oh, mo gintang patag 1 meter ani kaning ni sugod na dayon pa na. Payong day. Nara uyab ni Inday o tara. Nara ilang gigamit pasukod ay. Mabalhin ang pusti kay sulod gyud ay siya. Naikotek. Pwede bali na bro ano mabasag ba? Nabutangan na nakimayat. Diya sa may kon. Ay, may bato. Asa dapita dong. Aw, abi na ko gigaid lang na siya. Ipuson di ay. Balhin dori. Okay. Oh, kay balhinon man diri kay daan man to dito di ay. Sige, nagpasinguan jud mi diri ha. Ya. Ari agi sa may kuan. Aron makita nilang straight ba. Pagkuan day, kagingking day, kay para kahigtan. Ingon ra mite. Ano? Ma'am. Oh, okay ra oy kay. Taon pa man para gisukod ra man sa ni. Makaunod pa ni siya ma'am oy. Oh, gisukod na lang ilan na lang gikuanan daan ba kay ilahang tamnan og lubi. Oh, kanang dwarf gayon nga lubi, gipasukod na mo daan. Ana amo? Dwarf. Oh, kay may man tong lubi kay. Ingon man siya, kanang mapuslan pud nato. Ingko may pa lubi kay para mapuslan. Oh, nya nay daghang bato, bakbakon ra daw ni. Hindi ra mauna inyong ipanambak. Oh.
Kana inyohan apo na bato diha sa una. Inana pod. Nya giunsa kinsay nagbakbak? Naamin ato duha ka buok nga. Kusog pod mamakbak na. Nya dali ra nila bakbakon. Dali. Pila po kaning isa ka bato, pila po masuhol aning isa ka bakbak. Unsa inadlaw ilahar o pakyaw no? 7,000 man to nga mo ang duha ka bato nga dagko inamin. Nya pakyaw man nila no. Sila ray mo estimate sa kuan. Okay. Sige. Pero amo na jud tong gihangyuan jud ang butarong kung sila na ilahang. Kay dugay naman to. Dugay naman. So, Katoy kapin. makuan gyud ay masulod gyud ay poste. Pero okay ra, pwede ra man na balhinon. Pwede ra ko balhin ko duha na mi nagbalhin na ni kay ang primero nagtakirig. Paayo na. Oo. Okay lang kay. Pero diha ra gihapon unta siya di ay. Nabili kay na naman diri inakiyuta man ninyo. Na lang sa 3 meters. Oo. Ibalhin gyud. Ibalhin gid siya duo sa kuan kanang di kanang kasauna diin man kana siya hala kaluoy in taos pusti. Pwede man pud man di mo ka. Ako bitang gituyo. Ato na lang ning pabalhin para diha na lang pud mo kuna. Oo. Kay kuan man no. Pwede naman na pud. Pwede ras kasada ma'am no. Sige. Sila na lang dyan. Ala. Kanindot pagkahigot o nagisaging. Ang kapayas higtan pod. Unang nananong ko kapayas, yung ko para landong dili kayo igang diriba. Bitaw. Naapo diha, sing kurabaw, ako nang ipampantanong papangtukan og mga kahoy-kahoy. Unya nganong lahi man ning imong kamuti ni? Anya lahi pod ni. Naay dagko, naay gagmay. Huy dagko Violet ang ang color anang gagmay ang iyang. Kani ba kadagko ba ning kamutiha? Uy, Dagko. dagko kay nig-unod nakaaw. Nakakuha namang gani mi dito among gipambinignit perting daghan perting dagko bisang gamay Hala, lang uy. siya nga kuan. Kay ngano kaning kamuti no kay adto ra siya sa babaw kaayo nga yuta. Mukuan gyud siya. Lagi. Makita ka to laging namungan aw na muana nga diha man na sa babaw sa yuta. Nakita ro namo. Lagi niya na. Nana. Pagkapabura yung pagkasukuran ninyo diri kay gihagbasan atong silingan. Lagi. Diagbasan sa silingan ingon bitaw siya. Tarang nagdasalida oh. Nagpayong. Sige diri lang sa kukutob ha. Bye-bye.